Ang pagpuasa naanda na sa mga Hudiyo. Usa na siya kapaagi aron pagbayad sa mga sala, pagpakita nga naghinulsol sa mga sala o cleansing pod nila. Kada simana magpuasa gid sila. Labi na kanang gitawag og Sabbath, ato nang gitranslate karon og Sabado. Apan pag-abot na ni Hesus, usa ka Hudiyo nga nag-ingon nga siya mo'y mutuman sa kasuguan sa Dios. Wa naman magpuasa ang iyang mga tinun-an, samtang ang tanan nagpuasa, sila sige ra magpangaon, samtang ang uban nagsubo ang ilang mga naong kay fasting day, sila aligre raman. Mao tong nireklamo in town kay mura manig bag-o maning kultura aning Kristo niya. Natawag na hinuon siya og rebellious nga tao, rebellious nga leader, kay murag iyang gipang usab, gisupak ang balaod nga gipatuman ni Moises niya. Unsa may tubag ni Hesus? Ang pamanhonon, kung kuyog pas mga dinapit, ang mga dinapit dili gid na magsubo. Gilingiya imong tupad, ing nakuyog mo sa pamanhonon. Kuyog. Kinsa maning pamanhonon? The bridegroom, si Kristo. Ang lungtad nga kung kuyog diay nato si Kristo sa atong kinabuhi, di gyud mahitabo nga duna tay kasubo. Mao na siya'y pinaka sentro sa gipahayag ni Kristo. Ngilingiya imong tupad, ing na wa jud ka maguol karong niaging mga simana. Wa jud ka maguol, wa ka maglagot, wa ka mahiubos ana, kay naa gani ning mga negative emotions, dili nimo kuyog ang bridegroom. Nya kanus-a man na mahitabo nga dili nato makuyog ang bridegroom? Kung atong sagolon ang daan ug ang bag-o. Matod pa ni Kristo, ayaw sagula ang bag-ong bino nya isod sa nimo sa daan nga sudlanan nga panit. Ayaw sagsagula ang bag-ong biste nya itapak nimo sa daan nga biste. Di pwede. Nya unsa may bag-o nato? Ang bag-o nato is the Holy Spirit. Nya unsa may daan nga naa nato? Ang evil spirit. Hain man ang evil spirit naghari sa atong lawas, hain man ang Holy Spirit maghari sa atong kalag. Mao na kining atong lawas mo-demand gid ni siya og mga butang nga supak sa gusto sa atong kaniniang Espiritu Santo. Sama pananglit moingon ang atong lawas, "Kinahanglan gyud dili ko masakitan." Sa ato man ang lawas, eh lingiya imong tupad, kusiag kalit, kusia ba? Di ba mo ana na pamusida? Kay ang lawas automatic na di gina gustong masakitan. No? Alabaw na gyud imo na arong tamparuson, mubaos gyud na. Mubaos. Pero unsa may gusto ni Kristo? Ingon siya, "Bag-o na ni ha, bag-o na ni. Kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang ang pikas." No, kana bag-o na. Nya mudawat ang imong mudawat ka ana. Mudawat ka. Og di gani ka mudawat, di mo magkakuyog ni Kristo. Di ta magkakuyog ni Kristo. Kay mao naman na iyang pamaagi, tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Usa sad sa pangandoy sa atong lawas. Kana gyung comfort. Kana bang ganahan gid atong lawas nga hayahay. Natanawa gawali ang pari. Di electric fans kilid. Nya masuko ginang pari basta dili na i-on sa sakristan. Oh, maingon ang pari. Sa mga dong, wa ka magtan-aw, paningot ng pari dire. Ah, bisag kamo na electric fan diha. Gusto kita comfort. Muna karon ganahan kita atong balay dako, dako. By the way, nibalhin na deta dito sa bag-o na tong kumbinto, dako na kayo atong kusina. Ang lutuono na lay gamay. Atong kusina tinandako ana eh, lingaw na gyud ato dito mga ko kay sa una diri magsinikhanay man sila, inigliso sa usa kay duha man sila kabuk, inigliso sa usa, masiko man tong usa, inigtadtad diri, kuyaw mag maapil og tadtad tong naasloyo kay perti mag ingon raman ani kadakong lamisa ang space. Pero didto gi times 10 na ni siya or murag times 10 ning gidako nona or times 20 baka awa na tinandako ah. Nganong niapil man kog hisgot ani? Nganong niabot man kos kusina? Oh, lagi na nga ang ato bang kinabuhi ba og mo bag-o gani mo to dito. Pag abot na mo dito, mga bag-o na sang gamit ang magkatong diri ra mo'y gamiton na nasa tay bag-o dito nga mga kaning unsa na lababo, bag-o na sad nga kanang lutuanan, bag-o na sad nga butanganan. Daghan kayong bag-o kay bag-o man ang lugar ug katoy dad-o nimo diri nga donot na mura magdi mo haom. Mura maglaw ay kay tan-awon. Di ba? Eh bebe, lingay mong tupad. Ingna unsay bag-o na nato diha ron? Ingna unsay bag-o nato? Ingna ba? Unsay bag-o? Oh. Oh na ang ibag-os Ginoo nato nga mahimo tang pari kay ang pari maoy makaluwas sa atong pagkamakasasala. Muna sa unang pagbasa gihisgutan dinhi nga kadtong nag-una nga mga pari sa mga Hudiyo, naghalad to silag mga halad nga makawagtang og sala, sala sa mga tao og ila sang kaugalingong sala. Pero pag abot na ni Kristo, naghalad siyag halad nga makawagtang sa sala sa mga tao, nya kausar to niya gibuhat kay nganuman siya nga naghalad wa may sala. Di na siya kinahanglang magsigig balik-balik, balik-balik. Kana manggong pananglitan no, ang daan nga bisti nagkisi nya mokuha ko kag bag-o, inigtapak nimo sa bag-o magisi sadto kay lig-on maning bag-o, di inigbunlot-bunlot, inighunat sa imong lawas, malangkat og apil katong daan. Ikalangkat ato, mas mudako ang gisi, kuha na sa kag dako-dakong panapton, imo na sang ibutang, sige kag balik-balik. Pero pulos bag-o, inat-inat, di gyud to magisi. Muna nga kung atong dawaton nato si Kristo, kinahanglang duna gitay bag-ohon. Ug ang una natong bag-ohon, ayaw gyud higugmaa ang imong lawas. Matod pa ni Kristo, deny yourself. If you want to be my disciple, deny yourself. Kana gyud. Ayaw na nagsunda ang gustos atong lawas. Unsaon man pag-deny ang atong self, ilisi sa self ni Kristo. Matod pang San Pablo, ako nang giisip nga patay ang akong lawas. Niya ang nakapabuhi nako karon mao na si Kristo nga niya sulod nako. Nilingay mong tupad ing na imo na nang patyon imong lawas. Na patyon na nimo. Patyon dili. Kining panghitabo karon sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, tungod gid ni sa mga lawasnong panginahanglan. Kining kagubot ba? kagubot, mga katalagman, mga kadaot nga atong nasinati karon tungod kay dili nato gustong buhian ang atong mga lawasnong gusto niya. Gusto nato nga ang Ginoo mo'y mo adjust ba? Na Lord, sabta lang ko nga naa ko'y kabit. Total nagtinarong man ko sa akong kinabuhi. Wa man ko magbinuang, ang akong pamilya akong giatiman. Ang ako sang kabit, ako man sang giatiman. Sabta lang ko. Ana ba, no? Gusto kay tana, Lord, kalipay man ni akong sugal. Total wa man ko manikas akong pagsugal. Tinarong man ni akong sugal, sabta lang ko. O, di ba? Gusto kay tana nga ato na siyang kombaynon. Ako, Lord, nangurako tuod ko dinhi sa akong pagka government official, pero wa man sad ko magpabaya sa ako mga tulubagon. Kay ang tanan nangurakot man gud, di ka mangurakot, kansi man ka, wa man kay puhunan sa sunod nga eleksyon. Muna karon pundo kita, nakalingkod man tag arang-arang nga lingkuranan nga naay daghang supply sa budget, ako gyud iyong kuhaan kay panagana sa ni sa sunod nga eleksyon, mo gasto biya ta. Ana. Sabta lang ko, Lord, kay nagtinarong man sad ko sa akong pagpangalagad. Pero mao naman gyud ni ang duwa, ako lang gyud ning sundon kay di gyud ka kadaog og di ka mo duwa diha. O, ana man ta, di ba? Sakto ba ko, dili? Ang basig sayop sa tingali ko eh. Di sa tingali. Og mao nang porting gubuta panahon sa eleksyon. Dinatugay, dinautay, pinatyanay. Mao gyud ni mahitabo dinhi sa atong nasod. Sukad ko nakamatngon og buot mga 1970s. Nya nisugod kog butar 1980s. Ang pinakaklaro na kong butar katong 1992. Sugod gyud kog klaro na gyud kay nahimo na gyud ko atong sisimpel. Kuan na gyud ba? Na na gyud ko'y advokasya. Gubot kayong eleksyon. Ang kumpanya, hasol, dinautay, hinapakay, glapok. Hangtod karon mao lang gyapon ang lapuka ang ilang gipanghapak. Kapoy kayo. Gikapoy na ta. No? Kasuway pa ko anas una, do na to'y mga termino, tama na, sobra na, palitan na. O, mo to'y sigig syagit das kalsada. Tama na, sobra na, palitan na. O niya, ang nagsige sag singgit nga tama na, sobra na, palitan na, palitanan sad. Kay nga naman, otro man sad nga nagsigig higugma silang kaugalingon, o imo silang sultihan sa ilang sayop, di man sad motuo kay sila raman gi sakto. Mao na ang depekto kung maminaw ta sa atong lawas. Nakaron si Kristo, tungod kay siya Dios, naminaw siya sa iyang lawas ug unsa may gisulti sa iyang lawas: gusto kang mahimong manluluwas, kinahanglan kang bitayon sa krus. Matod pa sa atong unang pagbasa, nagampo, mituaw sa makusog nga tingog si Hesus ug nagpaagas og daghang luha. Nganong nihilak man to siya? Kay gusto siya nga dili lang unta siya paantuson og patyon. Iya lang luwason ang tao sa paagi nga sayon. Ayaw ng pag-antos, ayaw ng cross. Motong dito sa Garden of Gethsemane, katulo gyud si Jesus nga naghilak, gani dugo na iyang luha. Ningon siya, "Amahan ko, makahimo man jud ka bisag unsa. Kun uyon sa imong kabubuton, kuhaa kining kopa sa pag-antos og sa kamatayon nga akong pagadawaton." Pero iya dayong gisumpayan mo nang gibutang sa diri sa atong unang pagbasa, apan kay siya buutan man, kay siya nagsunod man sad sa Espiritu Santo, isip tao, nagmasinugtanon siya sa Amahan. Mao tong iya ginang sumpayan ang iyang pagampo. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kung dili ang imo. Ug mao na ni ang atong paradigm. Marelax dayon ka. Ginoo, maayo unta ning akong cancer stage 4. Di pa ko gustong mamatay. Makahimo jud ka pag-ayo nako, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman. Ay kaugma, relax na kay ka. Mamatay ka nga nag-smile. Ah, di ba? Smiling kay kang namatay. Mao na si Jesus, pag abot gyud panahon nga ning abot gyud ang mga sundao, kuyog ni Judas, wa nay tingog si Jesus. Obey na lang, obey. Gigapos siya, gilatigo siya, gipurong-purungag tunok, gipapas-ag koros, sikad-sikaran, wa na gid siya tingog. Mura na kuno siya karnero nga nagpakahilom nga gidaan ngadto sa ihawanan. Amo sa na kamo mga asawa, "Ginoo, pabiyaa taon sa iyang bisyo ang akong bana. Sakit na kay akong gibati. Mura na kong nagpasan og cross nga way butang-butang. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman." Inigsulti ninyo ana sa kinasingkasing yun. Mura din kag naibtag tunok. Gaan kaayo ang imong bation. Nya inigtan-aw nimo sa imong bana nga nipadayon sa iyang bisyo, moingon dayon ka, "Salamat, Ginoo, lahi ng akong gibati karon. Mura naggaan nga nagtan-aw ko sa iyang kapalahubog. Gaan nga nagtan-aw ko sa iyang pagkahingabit. Gaan akong gibati samtang nagtan-aw ko sa iyang pagkamanuyupay." O, ana ba? Mao na siya gitawag og wa nay puasa. Pasabot, din aka magsubo kay gisunod naman nato si Kristo, ang bag-ong bino, ang bag-ong bisti. Lig-o na ta. Ang bana sad moingon, "Ginoo, pagkasakit ng akong asawa ni kuyog og laing laki, ng lain ra bang laki naa ra ba simbahan gaalagad?" Kay ngako sang asawa naa mo sa simbahan. "Ako naman huy ilang ingnong bati. Tungod lang kay di kay ko tigsimba. Pero kasibao jud kung naa na sila'y relasyon." Hangtod yun nga namabdos. "Ginoo, kay bao biya jud kang wa na gini nako mahilabti akong asawa kay dugay na kay ni magsigig wakli nako. Nganong namabdos man ni? Pagkasakit. Kung mahimo, Lord, ako na laning buwagan, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman." Ah, uli dito imong asawa maghilak-hilak. "Dum, sa ako, mabdos na ko." Ah, maingon din ka, "Lord, your will be done." Ah, sus, nindota lagi inig kataos bata, liwat kay pari. Dili ang pari mo'y amahan. Tungod kay naa sila nag-alagad sa simbahan, sige mo siyag tan-aw sa naong sa pari. Maliwat man na kung unsay imong gitan-aw. Pero dili ang pari mo'y amahan ha, dili. Basig lay minister or ana, kuan ba? Sakristan ba, nana, no? Pero mugaan lagi, mugaan. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong tubag? Sa to? Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melchizedek. Pasabot, pari nga di mag-usab-usab, pari nga dili makasala, pari nga makawagtang og kamatayon. Mao na siya tinuod nga pari. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Inasugod karon magpakapari nako. Ina. Karon pari nako. Sige, manindog na ta mga pari.